Karong adlaw ang tibok simbahang Katoliko nagsaulog ning pista sa Epipania or pista sa Three Kings o gitawag sa siya the Feast of All Nations, pista sa tanang mga nasod. O ang pulong nga Epipania nagpasabot nga pagpadayag. Epiphany means the manifestation, no? The manifestation of God to the Gentiles, to the non-Jews, as represented by the Three Kings. Muni ang Epipania, ang pagpadayag sa Ginoo sa iyang kaugalingon ngadto sa mga tulo ka hari nga girepresentahan sa nga nagrepresentar, no, sa mga kanasuran, mga hintil. Ug mao ni atong mensahe sa unang pagbasa, si propeta Isaías nagtagna nga malipay kagayod ini kakita mo niini matupa nga tanawa ang imong palibot, makita mo nga nagtigom na sila ug moduol kanimo gikan sa layong dapit. Mangabot ang imong mga anak nga lalaki ug kuguson ang imong mga anak nga babayi. Unya kay ang mga kanasuran mo simba kanimo, no, ang mga hari moduol sa imong kahayag aron pagsimba. Ug ato sang salmo niingod dinhi Ginoo ang tanang nasod sa yuta nagsimba kanimo, no. Mo ni ang atong pag sa ulog sa pista nagpahinumdom kanato nga kita day mga hintil, mga dili Hudiyo diha ni Kristo nahimo sa ta mga manununod sa gingharian sa Dios. Kay matud pa ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa nga ang tinago mao nga pinaagi sa Ebanghelyo ang mga dili Hudiyo sama sa mga Hudiyo makadawat usab sa mga panalangin sa Dios. Mga bahin sila sa usa lamang kalawas ug makaambit sa saad sa Dios pinaagi kang Kristo Hesus. No, kung ang mga Hudiyo nahimo silang katawhan sa Dios by reason of election, kita usab nahimo kitang mga anak sa Dios by reason of adoption. No, giisip kita nga mga anak sa Ginoo diha kang Kristo. O ang pagkatao sa Ginoo nakahaling kinig lain-lain nga mga reaksyon. Dili tanan nangalipay, doon na siya nangaguol, naglagot, nasina. Ang unag yung gipahibaw nga natao si Jesus, mao ang mga magbalantay sa karnero. Gibalitaan sila nga paglipay kamo, kay natawhan kamo og Mesiyas. Unya, sa dihang nakadungog sila, nangadto sila sa pasungan dito sa Bethlehem o nisimba sila kang Jesus, uban kang Maria ug ni Sinyo San Jose. Pero pagkadungog jud ni Hari Herodes, pinaagi sa mga manggialamon nga mga tao nga nagsusi asa man ang bata nga natawo nga mahimong hari sa mga Hudiyo. Matupad dinhi nga si Hari Herodes wala malipay. No, matupad din pagkabati ni Hari Herodes niini wala siya mahimutang ingon man ang tibok Jerusalem. Naglagot siya. Nagduda siya. Gikulbaan siya. Kining hari nga natawo maoy muilog siyang trono. Nahulga ang iyang pagkahari. Gikuyawan siya nga kuhaan sa gahom. Gikulbaan si Hari Herodes. Ang presensya ni Jesus dinis kalibutan nakahatag kanya kahadlok. Muna tungod siyang kahadlok, kahingawa nga pulihan siya siyang trono, tungod siyang kahadlok nga kuhaan siya gahom, yang gisugo nga pamatyon ang tanang mga bata nga nag-edad og 2 anyos paubos. Muna ang matag Disyembre 28 ato kanang sa ulogon ang pista sa mga santos nga mga bata nga mga inosentes nga gipamatay ni Hari Herodes. No, si Hari Herodes wa malipay nga natawo si Jesus. Unya dunan sa mga tao nga
gusto mo patay kang Hesus. Dili nila ikalipay ang pagkatao ni Hesus. The birth of Jesus means a threat to them. No mo ni ang atong timan-an, there are still those who would gladly destroy Jesus Christ because they see in Him the one who interferes with their lives. They wish to do what they do, and Christ will not let them do what they like, and so they will kill Him. Doon ay mga tao nga gustong patyon lang si Jesus kay di sila gusto nga musunod sila sa mga mando ni Jesus. Doon ay mga tao nga ilang patyon si Jesus kay di sila gustong manduan ni Jesus. Gusto sila nga ilang gusto mo'y matuman. Mo ni mga tao nga dili gusto maghari si Jesus ilang kinabuhi. Kung ang Ginoo magtudo na to paghigugma, pagpasaylo, pagtabang, dili ni sila. Dingon ang Ginoo nga kani pagbaton kamo pagtuo ka nako, ang gibuhat ni noon sa mga tao nagtuo-tuo, no? Magtinidayog mga 13 o 12 ka mga prutas aron swerte, no? Dagag swerte. Yang pababuto aron mawa ko ng mga yawa. Kani wa man sa Biblia, no? Kunya ang gisugo sa Ginoo si Jesus mianhi aron pagtudo nato sa kamatuoran, paghigugma, pagpasaylo, wa anon matuman. Ang ilang hinuong gituman ang ilang kaugalingong gusto. Muni mga tawhanang di gusto nga maghari si Jesus ilang kinabuhi, gusto nilang patyon si Jesus. Di sila gusto mga hari si Jesus sa ilang kinabuhi. Nya ikaduha ay ikatulong nga mga pundok sa mga tao nga nakahibaw nga natawo si Jesus mao mga magtutudo sa balaod o ang mga parisiyo, mga eskriba nga sa dihang nangutana ang mga manggialamon nga asa man ang bata nga natawo nga mahimong hari sa mga Hudiyo. Gipundok dayon Herodes ang mga magtutudo sa balaod. Nakahibaw sila, no, mato pa dinhi gitigom niya ang mga pangulong pari, mga magtutudo sa balaod ug gipangutana niya sila asa man mataw ang Mesiyas. Sila mitubag sa lungsod sa Bethlehem sa Judea. Mao kini ang gisulat sa propeta, ikaw Bethlehem sa yuta sa Huda, dili ka iwit sa mga dagkong lungsod sa Huda, kay magagikan kanimo ang usa ka pangulo nga maoy magmando sa mga katawhan ang Israel. Ang mga pangulong pari nga eskriba nakahibaw sila nga natawo ang Ginoo. Pero gibati ba sila kalipay? Wa. Gibati ba sila kaguol, kalagot? Wa. Nga natawo ang Ginoo. Ang ilang gibati mga indiferente, no? The reaction was indifference, no? Nga dunay mga tao nga bisag magpasko na ta, maglipay, magsadya, wala gyud sila. O kaon ito, ligo-ligo, unya ini panahon sa Kurisma, Semana Santa, wasad. Panahon sa mga simba, wara. Wa gini sa ilang kinabuhi ang wa makaapektar sa ilang kinabuhi ang presensya si Ginoo, ang pagkatao si Ginoo dinhi sa kalibutan. Wa makatandog sa ilang kinabuhi. Kay bawo lang sila, no? Muni na kakangilngig. Kay indifference is the exact opposite of love. Nga ang kaning pagka-indifferente muni siya hingpit nga tugbang sa gugma. Kung dili na ka mahigugma, muni ka nga I don't care for you anymore. Mo sana kung dili na ka mahigugma sa Ginoo, bisag unsa pa ng panahona, Pasko, Kwaresma, Semana Santa, ordinary season, wala gyud ta. Wa gyud. Mo ni mga tawhanan nga mga indiferente. Pero kanindot kani ikaupat nga grupo sa mga tao nga nakahibaw nga natawo ang Mesiyas, mao ning mga manggialamon, mga Magi nga gitawag na tulo ka hari. Unya giinganlan gani sila sa according to legend og Baltasar, Melchor o kuan kini isa tong usa, Melchor, Baltasar o Gaspar.
no? Kunya naghalad sila, miadto sila dito sa pasungan, naghalad sila mga gasa, naghalad sila bulawan, insinso ug mira. Og ang bulawan muni say gold is the king of all metals. Walay laing gasahan ug bulawan sa karaang panahon ang mga hari ra. Kung si Jesus gigasahan og bulawan, sa to pa si Jesus di ay hari. Dili hari sa pagpanghasi, dili hari sa pagpanghadlok, dili hari sa pagpanglupig, pagpatay, kundi hari siya sa gugma, hari siya sa pagpasaylo, hari siya sa pagpaubos. Gigasahan usab si Jesus og kining insinso. Kanang insinso mo man gamitos pari, no? Pag-ampo, nagsimbolo ka na sa pagkapari. Nga ang pari sa Latin pontifex means bridge builder. Nga si Jesus gigasahan og insinso kay siya dayo sa kapari nga naghimo og taytayan gikan sa Dios nga rin sa tao. Gikan sa tao ngadto sa Dios. Muna mingon si Jesus, wa gyud makaadto sa amahan kun dili mo agi kanako. Ako ang dalan padung sa amahan. Munang kung ganahan ta musod sa gingharian, moadto ta sa atong amahan, moagi gyud ta ni Jesus, ang atong pangulong pari, the high priest. Nya gigasahan siya o mira, kanang perfume sa mga minatay. Kay mga minatay kaniadto kuan man parang perfuman. Kunya si Jesus di ay nga nagpakatao, nagpakabuhi para sa uban ug nagpakamatay aron pagluwas sa tanang katawhan. No, nagsimbolo ang bulawan siyang pagkahari, ang insenso siyang pagkapari ug sa mira sa iyang manluluwas. Muna sa katapusan, ang atong mapalandong dinhi nga ang pagkatao sa Ginoo nakalipay sa magbalantay sa karnero ug tulo ka hari, mahal nga Birhen si San Jose ug ilang gisimba si Jesus. Atong timan-an nga ang ato rabang tumong og tuyo ngano nga magbinuotan ta dinis kalibutan, nganong nagtuman kita sa sugo sa Dios aron makasud kita sa gingharian sa Dios. Nya dito sa langit wa na tay laing trabaho, magsige lang kita simba tibuok adlaw, tibuok buwan, tibuok tuig, tibuok kinabuhi. Ang atong trabaho magsige kita simba forever dito sa gingharian sa Dios. Muna ang kamo mga katikista, kamo mga maestra, mga ginikanan, mga amahan, dili paigo nga tuduan ninyo sa maayong pagtulunan ninyo mga anak, inyong mga tinun-an. Dili paigo, it is not enough to teach good Catholic teachings. Ang makanindot kung ato silang mga kabataan, pagsimba sa Dios. Kay kung ikaw katikista, maestra, ginikanan, kutor ba ka sa pagtudlo ug maayong pagtulunan sa imong mga anak, kunya dili ka makada sa imong mga anak, sa imong bana, sa imong asawa sa pagsimba, dunay dako kay kuwang. Kay ang pagsimba mao ni ang atong gitawag og ultimate goal sa atong kinabuhi. Kay ini kalangit na to magsingin matag simba dito sa gingharian sa Dios. Munang atong pakpakan ang Ginoo, no, gang gisimba sa tanang mga nasod, gisimba sa tanang mga hari. Pasalamat sa tas Ginoo nga kitang mga dili Hudiyo, mga hintil nga girepresentahan sa tulo ka hari, gihatagan sa Ginoo og gasa nga mahimong manununod, mahimong mga manununod sa gingharian sa Dios pinaagi kang Hesus. Busa manindog kitang tanan, nagatuo kami